Jesus, maula may pasiuna sa labing dako niyang milagro nagkisuulog sa Santa Iglesia ni ining adlaw. Tungod niini, ang atong Parish Pastoral Council inabagan sa Parish Youth Coordinating Council St. Peter Choristers guban sa atong pinalanggang Padre Cura Reverend Father Daniel S. Mata mudalit niining hambog ng mga pasundayan alang sa atong pagsaulog sa Sugat Kabanhawan 2026. Gisaknay kini sa mga bukton ni Maria, ang iyang Mater Dolorosa. Kinsa ka ng tawhana? Kinsa ka? Ugon sa imong tuyo din eh. Gisugo ka ba sa mga sundalo? Ako si Simon, taga Sireni. Ako katong gipugos sa mga sundalo sa pagtapang kang Jesus sa pagpasaan sa iyong krus paingon nini sa Kalbaryo. Oo,
Nakita ko ikaw nga mitabang sa pagbasad sa krus, dihang luya na siya kaayo. Oo, apan sa iyang kaluya, nahibulong kong dako, nga anong gaanak ayaw kini, alam ka nako. Ang tibuok ng ibukaton sa krus, dito may mundog sa iyang abaga, ug sama ka, wala ako makatabang sa pagpasan. Samtang natungas kami, paingon din sa Golgota. Kiabot na ako sa dakong pagtuo, na tinuod kayod ang ilang giingon, ikining si Jesus, mao ang ipaabot ka Mesiyas, ang manluluwas sa Israel. Ako makaakot sa pagsutong, tiyang yugasan na siya sa sapot, o gilansang sa krus. Midagan ako balik paingon sa syudad, akong sultian ang mga kaparian, na ipakunod pagpitay kang Jesus sa krus. Panulay na mati ka na ako, mihukbo ako sa halahan, sa balahan sa mga balaan, o nangayon ako katinawan, gikan sa Diyos, alang kang Jesus, ang magtutudlo ng gikan sa Nazaret. Sa pag-abot sa ikatulong natakna sa kahaponon, na sinati ko na may kistog na ang adlaw, o may linog sa sulod sa templo. Nakita ko ang pagkagising sa tabil sa templo, gikan sa itaas, paingon sa ubos, sama sa gilaksi, o mga kamot na dili makita. Nakita ko ang usa ka talanawon sa Jesus na namitay sa krus, tumasinggit. Aman ko sa imong mga kamot, itukit ko ang akong kalag. Aniya ko ang pagsaksi na kining si Jesus sa Nazaret, maugayon ang Mesiyas na manluluwas sa Israel. Ginoo, Ginoo, pagkakalak ko na kailangan nimo. Isoong Simon, ato nang ipuso ng lawas ni Jesus sa lunganan, kay masalop naman ang adlaw. Nakatabang ako pagpasan sa iyang krus. Palihog, tuguti ako ninyo ang makatabang sa pagpasulod kaniya sa lugmanan. Kibasulan mo, O Jesus, akong magpatulo. Kibasulan ko ang labihang pagsalig sa akong kaugalingon. Huwag ako manubalik sa imong pagpasigaan na sa dili pa makatugtukaw ang manong kong ikaduha. Makatulog na akong magalimot na nimo. Nagbasol ako sa akong nakadlo sa pag-angkol kanimo at upangan sa katawan. Tungod sa akong nakadlo o kanisa sa mga pastiko. Kibasulan ko ang katalaw. Karon, tuod na akong isang pagpimpak sa mga pagkayo tungod o kaalang kanyo. Ginoo, sa iyo ako o ang mga tao kasama kanako. Pedro, anak, Maria, mahal na inahan. Inahan, nakasala ako sa magtutulog. ayaw na paghilak, Ped.
Nasayod na ang akong anak, unsa kalawom ang imong pagbasol. Masinabuton si Jesus. Gawas pa ni Ana, ikaw nagasunod lamang sa kabubuton sa Diyos nga maoy nagplano sa tanang pangitabo ni ining adlaw. Bulahan ka, igilamdagan ka sa Espiritu Santo. Gihatagan kaniya o grasya sa pagbasol sa imong nabuhat o wala ka kawati sa paglaom. Pagmaya, Pedro, kay iya kang napasaylo dungan sa iyang Panginoon. Amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Nakapupo ka sa bunga sa iyang pagpanubos, pinaagi sa imong pagbasol. Pahulay na Pedro, mag-ampo ako alang kanimo ug sa tanan kong mga anak nga gibilin ni Jesus kanako. Pahulay na, duha na kaadlaw human sa paglubong kang Jesus ug wala kay puas sa imong paghilak. Katulog na, anak ko. Daghang salamat. Mahal na inahan. Langit ng amahan, sugod ni ining tagnaa. Mangikatulong na kaadlaw sukad sa pagkamatay ni Jesus. Hugot ang akong pagtuong o paglaom sa katumanan sa mga panangna sa mga propeta nga ang Mesiyas mamatay o mabuhi human sa tulo ka adlaw. Tadon ko ang pagtupaw sa katawan sa pagpaabot sa pagkabanhaw ni Jesus. Ubanan ko ang pagpaabot sa katawan sa pagkabanhaw sa akong anak ug ang iyang pagdaog batok sa kamatayon. Babay, inahan ko. Jesus! Anak! Buhi ka! Sumala sa imong gisulti. Dali, duol ka na ako inahan. Ayaw pagpanagana sa paghikaw ka na ako. Kay bulahan ka, pinili ka samahan. Luwasad ikaw sa tawhanong kahuyang. Sa tanang tao, ikaw nalibuhat sa amahan. Ang labing hingpit o walay sa sala. Dali, duol ka na ako. Jesus ko, akong anak, ug akong Diyos. Inahan, tipigi una kini sa imong kaugalingon. Ayaw isugilon na nabanhaw na ako. Kinahanglan na sila ang makikita ug sila mo'y unang musangyaw sa akong pagkabanhaw. Matuman ang tanan mong isugo, Jesus. Nalipay lang ako na natuman ang tanan mong gisulti. Human nga wala sa Jesus at ubangan sa iyang inahan. Sayo kaayo sa buntag ng mata si Magdalena, Martha ug Salome aron sa pag-adto ug pagdalag mga balsamo sa lugmanan ni Jesus. Maayong buntag Maria, mahal nga inahan. Wala ka ba makatulog sukad pa sa miaging gabi? Nag-ampo ako samtang nangatulog ka mo. Asa ka mong tulog pa ingon? Musayo kami pag-adto sa ginuban sa magtutudlo. Kay sayo na mo pagbutang sa mga mahumot nga balsamo aron mahingpit na ang paghipos sa magtutudlo sa lubnganan. Kauna-un niya inahan. Nakaandam na kami pagkaon alang kanimo ug sa mga tinunan. Wa kay maayong kaon ug wa kay kompleto nga pahulay. Sukad ni atong Biyernes sa pagkamatay sa magtutudlo. Adto na kami inahan. Pag-amping maya ka mo, Magdalena, Martha ug Salome.
kay mutabang ka nato sa pagligid sa bato, nagitabot sa kilubngan kang Hesus. Basi naaray magbalantay ngadto Magdalena. Magdalena, Marta, tanawan ninyo, naabli na ang lubnganan. Kinsa man kay napasipala sa pag-abli sa lubnganan? Marta, tanang, liliyon ta ang lubnganan. Magdalena, wala na diha ang lawas sa magtutudlo. Kini na lamang panapto na puti ang nahabilin. Ha? Kinsa man kain toy? Nagpasipala sa paghilabot sa lawas sa magtutudlo. Mga babae, unsay inyong gianhi dinhing dapita, ning sayong takna sa kabuntagon. Mianhi kami aron pabutang og mga mahumot nga balsamo sa patay nga lawas ni Hesus. Ayaw ninyo pangitaa ang buhi dinhing dapit alang sa mga minatay. Ang magtutudlo nga inyong gipangita, nabanhaw na, sumala sa iyang napamulong. Lakaw, pahibawan ninyo ang mga tinunan ni ining malipayong hitabo. Balik ako sa balay. Ipahibawon ko ang mga tinunan. Salome, Magdalena, uban niya ako. Di ko mukuyog ka ninyo. Maghuwat ako ninyo dinhi. Kay bantayan ko kining atong mga dalang balsamo. Human nilakaw si Martha ug si Salome aron sa pag-adto sa mga tinunan. Wala mabantayan ni Magdalena nga nangawala ang duha ka mga batan-on na naghatod kanila sa balita. Busa, iya kining gipangita. Mga batanon, hain na kamo. Magdalena, kinsa ang imong gipangita? Sir, wala kong gikuha ang patay nga lawas ni Hesus. Wala kong tumaan niya ako gain. Kaya mo siya si Puson. Tugaan niya ako. Wala ko. Magdalena, Magtutudlo? ayaw paghikap ka nako, kay wala pa ako makaadto sa amahan. Lakaw hinuod sa akong mga tinunan, sulti sila sa imong nakita. Igna sila nga moadto pa ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios o sa inyong Dios. Sulti sila nga makikita ako kanila sa Galilea. Oo, magtutudlo. Tumanon ko. Akong Ginoo, akong Diyos. Isayaw ko nga nabanhaw ka. Nabanhaw ang magtutudlo sumala sa iyang gisulti. Nabanhaw ang magtutudlo. Nabanhaw. Nabanhaw siya. Resurrexit, sicut dixit.